Inatong latest update bahin sa kahimta sa itong panahon karong adlawng Biyernes, Mayo 6, 2022. Sa pagkakaroon wala tayo ginamonitor na daotang panahon na posibleng makapekto diri sulod sa itong Philippine Area of Responsibility. Kining frontal system may nagapekto karon dito sa extreme northern Luzon, samtang kining easterlies o kining init na hangin nga gikan sa dagat Pasipiko may nagapasalabi karon sa labiling bahin sa atoang nasod. Para sa itong 3-day weather outlook o kahimtang sa panahon sa mosunod na tulo ka adlaw, hilabin na karon sa maabot na piniliay ang tibok Kabisayaan, Occidental Mindoro, Palawan, lakip na Calayan Islands. Padayon makatagamta mugmaayong tempo sa panahon, gawas na lamang sa mga lumalabay ng mga pag-ulan, pagpunugdog o kilat. Og mao na ang atong latest weather update. Para sa dugang impormasyon, bisita atong official website og dili lang takutob gikan diri sa buhatan sa DOST Pag-asa Mactan. Kini si Mark Gales. Daghang salamat og mag-amping tang tanan.